So, angay bang mag-celebrate og Halloween ang mga Kristiyano? Mga bayo, mga kaisambingay, doon natin mga diverse o mga tubag ni apan gamito nako ang 5 ka puntos ni Allen Parr because this same fitting alang kanatong tanan. First, ningon siya, we should not use genetic fallacies. Sama pananglit nga moingon kita nga ayaw pag-enter og Halloween kay dunay pagan practices, dunay pagan history. Yes, it may be right, but dili kita angay nga muhukom ni anak kay nganuman. Naaputi mga practices sa mga pagan nga atong gi-adapt. Sama nining birthday, asa man nagikan ang birthday. Ini pong mingon kita sa adlawng Domingo or adlaw nga Lunes. That is Sun God and Moon God. So daghan pa siguro mga practices na to ikan sa mga pagan sources nga atong gi-adapt. So kung ato nang ihikling ang Halloween, so might as well tangtangon sa nato ng uban. Number 2, likaya nato ang gitawag nga Christian freedom. Yes, because daghan kay mga kaigsuon nato, even mga Kristiyanos nga moingon nga ayaw pagbuot kay lain-lain ta. But maulagi giingon sa 1 Peter 2:16, live as free people but do not use your freedom to cover up evil. Saint Paul says, Ephesians 5:13, do not use your freedom to satisfy your nature. Mabay mga kaisambingay, gihatagan kita sa atong Ginoo og kagawasan, pero dili nato kini abusahan. So kining Halloween ka nako, trip-trip lang, suot ang costume nga makahadlok ka ng labaw kang makahadlok. Kay trip lang gi. Kay gusto ra gyud nako or mosikat ko or mas maila or mas makahadlok og porma. Trip lang. So nakalimot na ka sa imong Christian character. Ikatulo, let us avoid being legalistic. Atong likayan ang pagingon nga ako may insakto, kamo may dautan, kamo may mga iwanon, kamo maoy murag mga way klaro. Hindi na to na i-emphasize kay nga naman it is not very clear in the gospel speaking about the Halloween. Dili lang mo tatamo dyan sa mga tao nga mas less spiritual sila kay mura na sa taanag mga Parisiyo. Usahay pod ato ra bang isulod ang atong personal mga biases nga moingon nita maura ba na giingon sa Ginoo nya ato ara day nga biases. So mga bayo mga kaisambingay, let us be careful on that. Ang ikaupat usab, let us avoid violating our own conscience. If we know that this is good, if we know that this is right, then kung dili nato ni tumanon, that is a sin. Sin of omission. Kung wala nato buyagang o sa kataon nagbuhat sa dili maayo nga butang, again, sin of omission. Busa, kung nahibalo kita, kung unsay gisuot, mga yawa-yawa, ug dili maayo mga porma, nganong di man nato buyagon. Ug mga bay, mao ni nihatod sa atong ikalimang nga punto, avoid anything that may appear demonic. Mao na ayaw gayud og suot og mga evil nga mga porma, nga mga skull, mga bungo nag-awas na imong utok, nagtulo imong dugo nga mura nakagiyawa, dagag sungay, daghag kalabira. So that is an evil images from darkness ug malipay gayud ang yawa ni anak. Mga bahay o mga kaisambingay, si Anton LaVey, founder of the Church of Satan, declares himself that by dressing up either by wearing costume or coloring oneself in the celebration of Halloween, that it signifies you allow Satan to own you. Be careful parents sa inyong mga kabataan. Ayaw intawon pasuuta o mga imahe sa mga evil nga mga images. Instead, let us use the Christian images. Angels, saints, haron kita subay gayud sa pagtulunan sa atong pagtuong Kristiyanos. Ang Dios manalangin ka natong tanan sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.